sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jessa. Kini nga akong kaagi ko ni sa batanon pa ko. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, bakit di totohanin? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessa. Recorded by X Thunder Gaming. Kay Jessa, nang regards sa bato si Miguel ni mo. Naanasad ka na, Dayan. Sa mukhan ko anong tawhan na, uy. Ay nga nung gipuntin yung each other. Amot ba? Bisa wala ko pero surok akong dugo niya. Kalma lang, kay basig ma-high blood ka, uy. Tuod di ay ba? Inig day off na to ba? Kuyogi ko ha. Upat kog cellphone. Wow, rich na sa akong friend, uy. Daghan naman ang bagong gawas nga model ron. Katong na kamera na gyud ba? May na lang, aron dili ta maihas. Sige. Mag-lunch. Sa tuoy kay gutom naman, uy. Sige. Haladay, naa si Miguel. Hi, Ann. Naanasad. Sige, patagad. Ang sa kada Jisa? Patagkad ko taon. Ikaw na gira kong tagdon. Ni aramang ko ni Hay. Nung sa, ikaw inoon, patagad ka na ko. Sigars pa ka na ko. Excuse me? Ako mo regards ni mo? Ikaw ka inoon. Regards na ako. Murgyog na ikapang hambog. Hambugiro lang kang dako pero wakay kapang hambog. Hindi sakita sa nimong nulti ay. Ang ngayon sa mo pasakit ang sulti, oy. Huy, kalma lang kuno mo. Muragid mo iring ikwiro ay dinis trabahoan. Miguel, pasensya na ka sa kong amiga ha. Sige ha, una lang mini mo, bye! Makasapot. Kalma lang kuno, Daipi. Naunsa di ka? Makalagot mang good. Ako ba, wadyo ko makasabot ninyo ni Miguel ay kung nganong kontra gud kay mong duha. Murag maghilak ang adlaw kung dili mo magkalalis. Dili lang gyud ko ganahan niya. Sa puton gyud kong. Narabay panultihon nga the more you hate, the more you love kuno. Love ko town. Luod-luod lang. Na, di lang ta mag-una. Kay wag kita kahibawon sa mahitabos unahan, day. Never gyud hinuon, day. Hala no, abot langit ang ngiti nga naka-cellphone. Klaro kay excited kay ka. Siyempre, day, uy. Ako pag kitiguman sa kong sweldo nga, makapalit ko og cellphone. Excited ako insert na SIM card inigabot sa bay. Nahala, sige. Unya kay humanam ta sa tuntuyo din Maglahi na lang tagpauli ha. Salamat kay sa libre pa lunch ni mo ha. Salamat sa kayo sa pag-uban ako rin, day, ha. Woy, kaso oy, basta ikaw. Hatagin ako si mong number ha. Sige. Ay, nasave na ako ng mga contacts ng importante. Oh, uy, isa man yung nag-text? Number man? Hi, pwede text mate. Kapag open akong SIM card, unya, naadi ni sa aga number? Kaya mo ako ani. Replyan na lang na ako, Bi. Pwede raman. Kinsa di ay ni. Oh, ako di ay si John. Ikaw?
Isulti baka na ako kung tinuod nga pangano. Eh, nilang tingali, daghan na bang binuang ron? Kay baon ako. Ako sad DICTC. Ha? Nakaka-textmate ka dyan, angan? Oday, magduha na kasi mana. Ang naganahan lang kit ko niya kay consistent kaayo siya good. Hala no, duha pa gani kasi mana niya, moingon na kang consistent na kaayo. Oh, may kitingin naman na pinatawana kay nadaman dayon ka. Dayan. Recorded by X Thunder Gaming. Basta be day ha, ayaw gid intaon og kumpiyansa kay delikado na ang panahon ron, daghan ba yung binuang. Oday, salamat. Mas maayo nga magkita una mo ng tawhana o na kamusalig niya. Oh, para nimo flowers and chocolates. Ha? Diyan manigikan. Basta ang card. Ay, Chessa. Unta, mapasaylo na ko nimo. Og unta, dili na sa tamag-away. Peace. Miguel. Oy, kasweet ni Miguel. Apology accepted. Loko na. Unsa man di ay? Manikaw nagpakamanid lang yun. Lagi, Unang kiusap nila mo. Dayan. Una sa tanan, wa ko'y gusto niya. Ikaduha, bisan pa og peace na mi karon, wa man ko'y gusto niya. Kinangayo man siyag sorry na ko, di okay na mi. I think deserve man sa siguro na mong duha ang peace of mind, di ba? Ay, nako. Kadiga tragod. Unsa gid ay real score ninyo anang imong ka-textmate? Ang tinuon? Ganahan ko niya. Bisan nung wa pa mi magkita pero gaan akong buot niya. Unya nga nung dili naman mo magkita. Hi, Jess. Oh. Coffee? Para ako ni? Oh, giapil na lang ka. Nakabantay mo ko nimo nga busy kay ka. So, naghuna-una ko nga basin og ganahan kag coffee to keep you awake. Thank you, Nathan. Unsa? Nagduda ka nga si Nathan imong ka-textmate? Oleg kitay. Kabantay man ko niya nga magsige na siya pasiplat na ako. So kadla ato nag-start na mig-text-text ani akong ka-textmate. Unya kay abi nagpasiplat, siya na dayon. Hala no? Unya di ba niingon masad ka nga dyan mo ingan sa imong ka-textmate? Nagduda masagot ko nga base naglahi lang nga pangan iyang gigamit. Kay ako bitaw. Di man sa tinuod pangan ako kung gigamit. Ha? Aw unsa gudi ay uy. Aw aron mahiluna ka, mas may pagmakikita ka ng imong ka-textmate. Onyag masagot. Kayugan ko nimo. Hala no, kalain sad. Mag third wheel ko ninyo. Ay, syempre dili. Mulakaw lang gud ka kung maabot na siya. Sige, ikaw, Quid. Sige, ingnan niya lang ko. Pwede ra. Sige. Asa man ta magkita. Replyan ako. Asa naman na imong ka-textmate? Uy! Naana daw siya. Aw, Miguel? Jessa. An? Diya sa mo? Time paragod, ikaw ba? Kuya ba mo sundan ko? Ah? Woy! Ako'y ipagkikitaan din eh. Kamo, anong niamsan mo? Nasa ko'y pakikitaan din eh. Nagkupa na hinon akong adlaw da. nasugod na sad mo, ana. Abi ba na peace na mo? Huwag na rin ako kung kakita, bi. Pangutan ng asa niya.
Kinsa man ang cellphone? Oh, Uy, ako mo ron. Oh, tepa. Oh, ikaw mo Stacy? ayoko ingna. Nga ikaw sad si John. Oh, tepa. An, di ba ikaw may naghatag na kuan ni nga number? Ingo kay gagawin nimo. Gituyo to na kog sulti nimo nga igagaw nako aron mo text kit ka. Malay ko pa nga waday mo nagpaila sa inyong tinuod nga mga pangan. Aw, di masayo sad unta ninyong nahibawan nga kamura di ay na. Sa ato peday, giset up minimo. Giset up ta mo aron magka-okay mo. Pero feel na ko gitabangan na jukos kahigayunan nga mas magka-okay na kid mo. Unya kay niya naman kid mo ha. Biyaan lang unat ta mo ha. Pag-istorya lang sa good mo diha, okay? Ay, nako. Until now, di gyapon ko katuo nga ikaw ra di akong ka-text. Tako si gani. Tingali paagi na ginis kahigayunan. Aron ma-okay itong buot sa usag-usa. Mo gyud sis. Pasensya na day ka na ko ha. Sa una kung sugugan kay ko nimo adto. May kaso, Miguel. Pasensya na sad kaayo ka na ako sa una kung daghan kog mga storya nga nabuhian nga nakapasakit nimo. Okay ray. Di ba sa ko nga dili gito nimo tuyo nga pasakitan kog storya. Pero Jess, seryoso. Unsa ka kung tinud-unan na ko? Ha? Time para good. Nanguyab ka na ako? Kana kung way masuko. Okay ba nimo? Let's see. Human sa hapit o sa katuig nga pagpanguyab ni Miguel nako, ako dayon siyang gisugot. Ug sa wa magdugay, nagpakasalming duha. Karon, 20 years naming minyo ug may tulo na sad ka mga anak. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga hikalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga di ulahan, bakit di tutuhanin? Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalak, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.